Subay na usab ng mga kaliukan ang padayon nga gitagad ni Gobernador Ruel Ragay digamo nining mananglabay nga simana pinasubay gyapon sa padayon nga pagdumala sa rendas pangagamanan sa kagamanan probinsyal sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain usab nga hugna sa Provincial Report Oktubre 4 tuig 2014. Magpadayon ang direksyon sa kagamanang probinsyal pagdala sa mga batakan nga serbisyo sa panlawas paduol sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Kini nga lakang ang pinaagi sa matag karon na gunya nga medical, dental, surgical ug likip na gani animal welfare mission sa nagkadang dapit sa lalawigan. Baguhay lang, laing hugdan na usab sa maong kaliukan ang gipaygayon sa lungsod sa Santa Catalina nga gipaluyuhan usab sa nagkadang ahensya sa kagamanan ug lokal nga kagamanan sa lungsod sa Santa Catalina. Sama sa gilauman, ubay-ubay nga mga libreng serbisyo ang gidala sa grupo sa kagamanang probinsyal alang sa mga katawhan sa lungsod sa Santa Catalina. Lakip nini ang makanunayon nga libreng check-up ug medisina, ibot ug damot, tulik ang nahimo ng unod nga libreng alot, masahe, pagpangupira ug lakip ang mga serbisyo alang sa kahayupan. Kining tanan ang mato ni Gobernador Digamo ang magpadayon gayon og masimuon nga halapad ug kusganon aron mapaabot ngadto sa mga katawhan ang nagkadaiyang serbisyo sa kagamanan. Matod sa pamuno lalawigan, dako kayo ang iyang pagtuo nga naa sa kahimsog sa panlawas sa mga katawhan nanukad ang tanan. Busa kini hinungdan nga naguna sa mga prioridad sa kagamanang probinsyal ang alang sa serbisyo sa mayong panlawas, ilalom siyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Usa na kini kanakong gasa kanako, usa kanakong regalo kini kanako gikan sa atong pamahan sa probinsya. Kining gasa dili kini kalimtan hangtod sa atong ikamatay, tungod kay kini mauman kini ang ipangandoy sa atong mga putring igsuwanon dili sa lungsod sa Catalina. Mga kaigsunan, pan kini, o kini seryoso ang programa sa kagamanang probinsyal na ato kayong itutukan kanunay. Amo na nakita nako nga serbisyo na matod ngadto sa atong mga katawhan nga mapahimuslan gayon. Muna yung sakto na programa na angayan gayon kay hatag ngadto sa atong mga katawhan. Amo yung ihimusgan gayon sa inyong gobernador kay sigon sa akong pagsuroy-suroy sa tibok probinsya ang katawhan na kinahanglan gayon nini. Ato ning ibalik-balik hangtod gayon na makapot namo ang among mga tinguha na nasurbihan yun namo o ginsakto ang inyong panlawas. Kay mao kini naguna nga programa sa kagamanang probinsyal under my centerpiece program sa probinsya magtigamo ta ang health mga sentro sa among panagamanan. Health means health, education, livelihood programs, and other projects for peace and development. Kinasing-kasing nga pasalamat, mapaumsanon nga pagyukbo ug pinakataas nga respeto ang gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mga veterano ug pamilya sa nipanaw nga mga veterano baguhay lang. Kini atol sa pag-obserba sa ika-69 nga selebrasyon sa Filipino-American-Japanese Peace Accord nga gipaygayon sa Barangay Basak sa lungsod sa Zamboanguita. Nahimong mainungdanon sa kasaysayan sa lalawigan sa Negros Oriental ang maong dapit sa lungsod sa Zamboanguita tungod kay kini mao ang usa ka dapit diin misurrender ang mga sundalong Hapon ni adtong World War II. Kini mo'y hinungdan nga gipatindog sa maong dapit ang mga statua isip simbolo sa maong manungdanon nga tipik sa kasaysayan sa lalawigan sa Negros Oriental. Subay nini dako kayong pasalamat ang gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mga veterano kay tungod sa ilang kaisog pagbarog batok sa mga kamot sa mga langyaw na tagamtaman sa bag-ong henerasyon ang kagawasan. Matod sa pamuno lalawigan, ang mga statwa wala gipabarog aron hinumduman ang mapait nga kasinatian sa mga Pilipino ilalom sa mga kamot sa langyaw. Kini gipabarog aron hinumduman ang gihimong sakripisyo ug ang maisugod nga pagbarog sa mga Pilipino niadtong panahona aron maangkon ang kagawasan. Busa alang sa mga bagong henerasyon ang maong dapit ang kinahanglan nga hatagan kanunay og pagyukbo ug makanunayon nga pag-ila.
aron dili makalimtan ang naangkon nga kalampusan sa mga katigulangan sa mga katawan dinhi sa lalawigan. Subay nini gibutyag ni Gobernador Digamo nga iyang bisitahon og balik ang mga programa ug proyekto nga gilatid sa pundo alang sa mga senior citizens. Katuyuan nini nga mapaangat ang mga programa nga makahatag og direktang kaayuhan sa mga sektor sa senior citizens kalakip na ang mga veterano sa gyera. Dili na kamo ang among giila nga among mga bayani. Kay kung dili patungod ninyo, dili gyud nato makakabot ang tinuray o tinuoray nga kagawasan sa ato ang nasod nga Pilipinhon. So atong pagbagan ang atong mga veterano. Importante kayo nga ato kini sa ulugon. Ngano man para kada tuig ato ning mapahatagan gayud og kinasing-kasing og importante nga higayon og kaning panahon para nato mapaabot sa tanang katawhan sa lalawigan sa Negros Oriental. Nga kung dili pa tungod niining mga tawhana, dili nato makabot ang tinuoray nga liberasyon sa ato ang probinsya sa Negros Oriental. Kay gusto kong magpaabot kaninyo nga bilang inyong gobernador, sincero og tinud-anay ang ako gayud nga paghatag og dakong suporta para kaninyong tanan. Mao kini pagmatuod mga kaigsuonan nga bilang inyong gobernador, dili gyud nako kalimtan pod kining pagselebrar ninyo niini tungod kay sa akong panghuna-una, dili po ko mamahimong gobernador ug dili pa natagan ninyo kagawasan kining ato ang probinsya sa Negros Oriental. Padayon nga gipaligon sa kagamanan probinsyal ang mga lakang alang sa pagpangandam ug pagtubag sa mga hagit nga dala kanunay sa nagkaniyang klase sa katalagman nga matag karon og unya motugaw sa malinawon nga pagpuyo sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Kini pinaagi sa mga programa, proyekto ug mga nagkadaiyang kalihukan nga mo'y unod sa tinuig nga pundo gikan sa 5% nga Disaster Risk Reduction and Management Fund kon DRRM Fund sa lalawigan. Kini nga pagpangandam ang kalakip kanunay ang nagkadaiyang ahensya sa kagamahanan ug pribadong sektor ilalom sa landong sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kon PDMC nga gipangluhan ni Gobernador Digamo. Baguay lang, subling nagtagbo ang mga sakop sa PDMC alang sa pagtuki sa nagkadaiyang mahinungdanon nga mga ilisgutan alang sa pagpalig-on pa sa mga lakang kalabot sa disaster risk reduction and climate change adaptation. Usa sa dakong lakang og gilisgutan nga gituki og gisanong sa PDMC atol sa mong meeting mao ang Local Disaster Risk Reduction and Management Fund Investment Plan kon LDRIMFIP alang sa tuig 2015. Kini mao ang 5% sa kinatibuk-an nga gahin sa kagamanang probinsyal alang sa sunod tuig nga mo'y gamiton alang sa mitigation and prevention, preparedness, response ug recovery and rehabilitation. Kini ang adunay kinatibuk-an nga gahin nga 88 milyones pesos nga pagabahinon ngadto sa 70% alang sa mga kalihukan pagpangandam batok sa mga kalamidad ug ang 30% mo ang gitawag og Quick Response Fund kon QRF. Kini formal nga gisanong sa mga sakop sa PDMC aron kini malakip na sa kinatibuk-an nga Annual Investment Plan kon AIP sa kagamanang probinsyal alang sa tuig 2015. Dagko nga mga programa, proyekto ug mga kalihukan ang unod sa LDRIMFIP alang sa tuig 2015 sama sa paggama og mga river control projects, pagpamalit og mga heavy equipment ug mga rescue equipment. Kalakip usab niini ang dakong pundo alang sa pagbansay-bansay, programa alang sa pagatiman sa kalikupan ug pagtubag sa epekto sa climate change ug uban pa nga nagtumong pagluwas sa kinabuhi sa mga katawhan. Makanunayon nga dakong pasalamat ang gipaabot ni Gobernador Digamo alang sa tanan nga mga sakop sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council subay sa ilang seryoso nga commitment ug dedikasyon pagtubay sa mga programa sa kagamanang probinsyal alang sa DRR ug CCA.
Kini mato ni Gobernador Digamo, mao gayud ang gikinahanglan aron na mahimong hiniusa ang mga lakang alang niini nga katuyuan. Samtang atulosab sa mong panagtagbo, gipahibalo sa tinugyanan sa pag-asa nga nagpadayon ng epekto sa El Nino Lokop nasod. Hinuon, gihulagway nga moderate ang epekto niini sa tibuok Kabisayaan o naa lamang sa 60 ngadto sa 60% lamang. Samtang laing minungdanon kasayuran nga gipahibalo sa mga kadaguan sa serbisyo sa mayong panlawas tinis lalawigan. Padayon nga luwas ang lalawigan sa Negros Oriental gikan sa mga gikadlukan nga sakit sama sa Ebola, avian influenza ug labaw sa tanan ang MERS-CoV. Kinahanglan nga mapadayon ang mga gibilin nga programa o proyekto sa nipanaw nga kanhi punong barangay nga nagtumong alang sa kaayuhan sa mga katawhan sa ilang katilingban. Mga kalakip sa panghinaot nga gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mihulip nga kapitan sa barangay Bunawon sa lungsod sa Siaton. Formal nga nanong paatubangan ni Gobernador Digamo si Roberto Diaz isip bagong kapitan sa Bunawon hulip sa nipanaw nga si Mrs. Gina Digamo Estrella. Si kanhi kapitan Gina Digamo Estrella ang nipanaw tungod sa sakit nga cancer, biniyaan ng iyang posisyon isip kapitan sa barangay o ABC President sa lungsod sa Siaton. I will bear true faith that I will bear true faith and allegiance to the Philippines, of the Republic of the Philippines, and that I impose this obligation. Si Gomez Senior of Barangay Ligaon, Siaton, Negros Oriental, having been succeeded. Samtang kauban usab nga nanumpa tubangan kang Gobernador Digamo mo ang bagong mihulip nga ABC President sa lungsod sa Siaton nga si Kapitan Joscoro Gomez kinsa mousab ang kapitan sa Barangay Hiligaon. Subay niini gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang pahalipay ngadto sa duha ka mga opisyal dungan sa iyang panghinaot nga mas dugangan pa ang ilang mga gihimong paningkamot sa kasamtangan. Matod sa pamuno lalawigan, magpadayon ang iyang kusganon nga suporta dili lang alang sa ilang mga ginsakupan nga barangay kundi sa kinatibuk-an nga lungsod sa Siaton. Direksyon gayon ni Gobernador Digamo ang makanunayon nga pagduol sa mga katauhan sa kabaranggayan pinaagi sa nagkaniyang programa o proyekto sa kagamahanang probinsyal sa Negros Oriental. Samtang ubay-ubay nga mga dagkog mahinungdanon nga proyekto sa nagkaniyang dapit sa lalawigan ang natapos na og ginagurahan ni Gobernador Digamo bag-uhay lang. Gisugdan nga ang adlaw sa pamuno lalawigan pinaagi sa inaugurasyon sa natapos nga proyekto sa improvement of Chinese Canal sa Barangay 4 sa Dakbayan sa Tanay. Mukabat sa 1 ka milyon ang pundong nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa mukabat sa 470 metros nga gitason sa maong proyekto sa pasilidad sa kanal. Samtang karon pa lamang daan gibutyag ni Gobernador Digamo nga pasiuna lamang ang maong kalambuan sa Barangay 4 tungod kay kini dugangan pa og laing 1 ka milyon alang sa sunod tuig aron pagtiwas sa maong pasilidad. Nilansan yung ko barangay captain. Kay kaming barangaya, ang gimunguan muluan dinis yun, kay malaan nita. Pero paglansan ako, kapitan ako silang gina. Inimato ni Gobernador Digamo magpadayon tungod kay sama siyang kanunay nga pamahayag ang mga proyekto sa kagamanang probinsyal mo iyang kutay ngadto sa mga katawhan. Kinimatod sa pamuno lalawigan, kinahanglan nga padayon nga magkutay ang kagamanan ug mga mismong katawhan aron mawagtang ang gawang nga daw mooy nahimong makanunayon nga babag tali sa duwa ka habig. Kini may usa ka gitumbok ni Gobernador Digamo nga dakong hinungdan nganong dili padayon makabot ang gipangandoy nga kalinaw kalabuan dinhi sa lalawigan. Matod ni Gobernador Digamo, daghan og dagko ang makabot nga mga kalambuan kun ang mga proyekto sa kagamanan paluyuhan gayud sa mga katawhan. Ang provincial government naningkamot gayud nga makahatag mi og project o proyekto o programa nga ang mga katawhan gayud ang mag-identify sa maong proyekto.
kabalo ko nga kining kanal ang mga katawhan ini ang nagyangungo sa mga opisyalis ninyo dinis barangay. Mao ning wala ko gaduha-duha pagpundo niini kay kabalo ko nga gikinahanglan ni sa katawhan. Kay sige ning kabahan ning barangaya. Kay nakasulay ko diri sa una nga mga bata pa mi ni Joka. Manghud man mo ni Soto. Yes. Samtang lain pang may nungdanon nga proyekto mo ang natapos nga River Control Project nga gipahimutang sa Barangay 3 nga sakop gyapon sa Dakbayan sa Tanay. Kini ang gigahinan sa kagamanan provincial ug mokabat sa 5.5 milyones pesos alang sa tumong pagluwas sa mga kinabuhi sa mga mulupyo nga mo'y direktang maapektuhan kung adunay dakong tubig baha. Kung kay baluan daling gihatagan og pagtagad ni Gobernador Digamo ang mga dapit tungod kay kini mo'y usa sa mga dapit nga naigo sa makusog nga tubig baha tungod sa bagyong Sendong. Usa sa kusganon nga lakang sa kagamanan provincial mao ang pagpalig-on sa mga pamaagi pag-andam sa mga katawhan batok sa nagkadihang katalagman sa kasamtangan. Hinuon giklaro ni Gobernador Digamo nga ang gipahimutang nga river control usa sa mga kahimanan lamang bisan pa sa kadako sa pundong nga gigahin alang nini. Tungod kay ang pag-andam sa mga katawhan batok sa nagidang klase sa katalagman gakinahanglan gayud og kooperasyon gikan mismo sa mga katawhan. Atong barangay 3. Mato ni Gobernador Digamo ang pagtubag sa mga hagit nga dala sa nagidang klase sa katalagman usa ka tunga-tunga nga panagbahin sa responsibilidad. Ang tunga nga bahin ang gikan sa kagamahanan alang sa paggama og mga programa, mga palisiya ug kalagdaan ug ang pagpatuman niini samtang ang katunga nga bahin ang gikan gayod sa mismong mga katawhan. Dugang ni Gobernador Digamo bisan unsa pa kamayo sa mga programa sa kagamahanan kun dili usab andam ang mismong mga katawhan kini ang wala gayoy maayong samputan. Busa mato ni Gobernador Digamo, ang gipaimutang nga maayong pasilidad sa river control sa ilang dapit ang kinahanglan nga dunganan ug pagpangandam sa mismong mga katawhan. Sa kanuna ang atong gobernador nagtabang ng atong barangay 3 sa pagsugod po niya pagkadaog pagka-re-elect ng group na nadaay mga gipanaad niya sa atong barangay. Nagsabot kami sa kapitan, pinaagi usab sa mga konsyales nining maong barangay. Kay ang akong panggobyerno, mangutana man ko og unsa ang inyohang priority nga kinahanglan punduhan sa kagamahanan provinsyal. Kining proyekto dili ni ako. Let me reiterate this message to you that kining proyekto dili ni ako, ato ning tanan, inyo ni. BTV6 wala BTV6 live na yun. So atong natisa ng pagkating primo sa atong honorable governor. Magpadayon ng kagamanan provinsyal nga motunol sa kamot sa paigalayon tali sa mga kalungsuran ug dakbayan alang sa pagpaymutang og mga proyekto nga mo'y gikinahanglan sa mga katawhan. Baguhay lang kini nga direksyon ang subling na pamatud-an pinaagi sa natapos nga nag-unang pahina sa gipaymutang nga Manhuyod Activity Center sa lungsod sa Manhuyod. Mukabat sa 3 milyones pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanan provinsyal alang sa maong edipisyo nga giinagurahan baguhay lang. Dakong pasalamat ang gipaabot sa mga kadaguan sa lungsod sa Manhuyod pinaagi ni Mayor Felix C. ngadto kang Gobernador Digamo. Sa iyang bahin mato ni Gobernador Digamo kini pasiuna lamang tungod kay laing 3 milyones pesos ang idugang sa kagamanan provinsyal alang sa pagtiwas sa maong edipisyo. Kini daling gitagad sa kagamanan provinsyal subay sa kadako sa pahinanglanon sa maong pasilidad sa maong lungsod. Mato ni Gobernador Digamo, nadasig kayo siya nga galantaw sa mga gihimong paningkamot sa kadagkuan sa lokal nga kagamahanan sa lungsod sa Manhuyod pagpalambo sa ilang lokalidad. Kini mo'y mga positibong resulta kung maghiusa ang tanan nga level sa pangagamahanan tungod kay pareho man ang tumong nining tanan. Ang paghatod gayod sa pinakamaayong serbisyo ngadto sa mga katawhan. Sa mga taga-Manhuyod, nalipay kayo kong dako.
nga kining lungsura tungod sa pagdumala ni Mayor C. Nakita nako nga ang paglambo sa hinay-hinay ni Tubo. Dili ato ang lungsod. Pagpaka na to si Mayor C. Makighiusa ang Mayor kay dili ni panahon sa politika. Panahon kini sa pagpaugmad ni ato ang mga uswagon ng lungsod sa Manoyon. Ang iuna ko itong ubang mga opisyal din sa ato ang lungsod na mag-iusa kita ato sa ihikling ang pagpamulitika kaya ang pagpamulitika na aray lugar para anak. Kita karon kay bilang mga opisyal maghiusa ta atong suportaran ang hunauna sa ato ang mayor. Kaya nakita nako bilang gobernador na ang inyong mayor seryoso, magatagad sa mga problema sa lungsod sa Manmayon. Samtang laing ubay-ubay nga mga mainungdanon nga proyekto sab sa nagkinang dapit sa dakbayan sa gihulngan ang natapos na og giinagurahan ni Gobernador Digamo bago lang usab. Una nini ang gipahimutan nga nindot nga pasilidad sa multipurpose hall sa Barangay Buena Vista sa dakbayan sa gihulngan. Mukabat sa 300,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang provincial alang sa mga proyekto nga mo'y nitubag sa hangyo sa mga opisyal sa Barangay Buena Vista. Usa kini sa gitagaan og dakong pagtagad sa kagamanang probinsya aron adunay pasilidad nga magamit ang mga katawhan sa barangay alang sa nagkadaiyang mga kalihukan ug katuyuan. Kini matod ni Gobernador Digamo ang magpadayon tungod kay buot niya nga mahatagan og katubagan ang mga prioridad sa kabarangayan. Kanunay gihatagan og makanunay nga pagtagad ang mga panginahanglan sa kabarangayan tungod sa iyang tumong nga makabot gayud ang mga katawhan. Ang mga proyekto sama sa iyang kanunay gipangulong mao gayud ang taytayan aron iyang mapabot ang mensahe nga seryoso ang kagamanang probinsyal pag-atiman sa panginahanglan sa mga katawhan. Matag tuig dakong kantidad ang igahin sa kagamanang probinsyal alang sa direktang pagdala sa mga proyekto ngadto sa mga kabarangayan dinhi sa lalawigan. Allocated for this course. For these barangay. Naman ninyo ang barangay, huwag ka muna, bahala kung saan nakap. Pag-meeting ka mo sa inyong barangay council, pero pagsabot-sabot mo, ay muna na ako ang regalo ninyo. Ha? So, kita na mga ito rito. Samtang dugang pa nga mga kalambuan ang ipahingutang usab sa kagamanang probinsal sa uban pang dapit sa dakbayan sa gihulngan. Usa na nini ang gipatuman nga road rehabilitation project sa nailan ng Buena Vista Tinayunan Hill Mabunga Road. Mukabat sa 2.4 milyones pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsal alang sa maong pagatiman sa taas-taas nga porsyon sa maong dalan. Kini mo'y usa sa gitagan og dakong pagtagad sa kagamanang probinsal subay sa dili mayong kondisyon sa mga porsyon sa dalan. Kini nga porsyon sa dalan nakita ni Gobernador Digamo sa unang mga higayon nga siya mibisita sa Barangay Buena Vista niadtong mga sayong bahin sa iyang pamunuan. Kini daling gila ni Gobernador Digamo ang panginahanglanon alang sa pag-ayo sa dalan aron mamahimong hasway ang paglihok sa mga katawhan ilabi na gayud ang mga mag-uuma nga umalagi sa maong dalan. Ang mga proyekto nga sama niini matod ni Gobernador Digamo mo'y nagpaligon sa mga lakang sa kagamanang probinsal alang sa tinuoray nga pagkabot sa kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Padayon nga gila ni Gobernador Digamo ang kadako pa sa panginahanglanon alang sa tinuoray nga pagkabot sa maong kalampusan. Kini tungod sa kadako usab sa hagit nga dala human gideklarar nga conflicts manageable ang lalawigan sa Negros Oriental. Matod ni Gobernador Digamo dinhi ang tinuoray nga dagong hagit aron mapabati sa kagamanan nga seryoso kini pagtagad sa mga panginahanglan sa mga katawhan. Barangay officials, kaya dili ni mahimo ang proyekto pero wala ang mga barangay officials. Kining programa nato sa gobyerno sa probinsya, kaning project dili kini nako agkunon. Igo ra ko ining initiate instrumento ra ko. Kining project ni sa katawhan ni sa barangay. So ang proyekto sa usa ka barangay
kung ang mga opisyalis o katawan nagkaiusa, dayon ang opisyal sa barangay nagkaiusa sa provincial government. So, daghang kay salamat sa inyong mga kanunayon, Kapitan, nga pagsuporta sa administrasyon sa probinsya kay magpadayon usab ang ato ang paghatag ng mga programa o proyekto. Daghang salamat. Samtang alang gyapon sa inyong mga sugyo to reklamo ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921-207-5236 sa Smart o 0905-606-6660 sa Globe. Nung kantong naglangkob sila ng subnedisyon sa Provincial Report Oktubre 4, tuig 2014 hanto sa sunod semana alang sa itong padayon ng panaguban ang paghatod sa mga minungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ang uban pang kahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Villaflores ug Lingling Militon, kinigyapon na inyo boss nga gala, Adrian Sidilio, daghang salamat. Negros Oriental.